ba? Ito na me. Cheen! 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 Ayat na! Ayat na! Yeah! Akin na ni manok na kulay. Ako kakakakang kang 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 kang. Dating dating ding ding dating ding. Manok na kulay. Patanggaban mo. Patang ananaw. Shala. Shala. Hey, it's up to the make. Nitch. Kene? Uy. Palingot na siya. Wala ka tong ming. Asa ka? Basta buting mo. Asaan niya? Asaan niya? Asa? Mingming ba? Mingming? Naasa na mingming ba? Kani? Kani? No. Kasisi. Kasiksi. Dili ka, kasiksi. Ito ko mo. Dili ko. Dili ka. Kani. Dili ko. Lungkag na niyo ron. Kani lang, Batman. Bakna. Kani mo? Bakna. Kani? Kani man? Ay, kini. Ay, kani lang. Ay. Anong talang? Kani. Flower. Nice flower. Kani? No. Chin. Ay, wala naman lain sa inyo. Siyempre, kasi katuwag na karon sa inyo. Asa man jacket ko? Uy, jacket yan. Gipita. Sa isang marikit na alaala, bawat sandali na lang aalis, magbabalik kahit muling masaktan. Ha, how you like that? Marabing bum bum. How you like that? Da-da-da-da-da-da-da-da. Wow! Ay, Ay, grabe. wow! How you like that? Ah! How you like that? Hoy, ilaw na ka? Like that? Ha? Tuloy na kay Kau. Kau ka nung ba kay sinutan kuan? Hi, Peach Fudge. Nanay Oh, mga dala. bibi si Cheen. Kaulang bibi na mo. Yay! Nawang binagluyo din. Akala namin binagluya ka. Nakainom na ng gamot si Cheen. Wala ang binagaluya. Nihabog ito kung palanggag ka o ay.
So may mga baby na pangit si Cheen. So tinatawag pa ako ng tatay ko. Ha? Sabat! Sabat! May maori na tanging. Ugma. Wala naman ta ugma god. Dili ta dugay dire. Maori na ko. Saya na good mo istorya be. Very good na yay. Pansay na istorya akong bibi. Ha? Ano ba ta? Jenny. Balik. Jenny. Sakuhan ako. Palaran ako. Ikaw na lang ang siyang kulang sa lahat ako. Paalala ko. Apela ko. Ikaw lang siya po ng sapon. Sa lalit ko. Apela ko. Gahapon kay sige kog suka kay gikabuhi ko. Nakaron kay labad akong ulo nagihilantan ko. So I hope nga maayo ra gid ko mga meg kay nagsugod na among online class. Matulog sa akong mga meg and thank you again. I love you all.